good morning. Welcome back to my channel. So, for today's video guys is magkwanta guys. Wala lang. Moro ni. Ana rota. Then, mao ni nag-birthday boy ay guys. Birthday boy, gihilantan ang birthday boy. Gihilantan siya guys. Kay medyo nagpauwan siya dayon nagpataligsik siya dayon. Wala siya maligo dayon kay gandingon ba ni. Saywar. So, karon guys kay magkuan ta guys about sa atong daily life. Daily life. So, karon kay wala man tayo buhaton kay naguwan man sa gawas perting uwan gahapon pa ni nagsigig taligsik. So, ari lang sa ta diri sa sulod. Okay guys. Karon pa ko ni balik kay medyo busy ta ganina kay nagchika-chika. Then kanilang sa guys kay malas man. So mag-ana ta kay para guys nigahi ra bang kuan guys nigahi ang baboy. Ukal. Gahi ra bang baboy guys. So madara siguro na ano. Then ato na lang nang iwa-iwa o ginagmay then kana mo na siya. Then maulan sila guys kay malas man sa. So hugasan pa. Bonita. mo nila ipakaon sa ilahang rabbit. Rabbit? Gini. Oh, gini de. Ilaga daw. Rabbit. How did na rabbit eh? Ilaga. Kuya, baro ko gunseng. Hindi na rabbit eh? Daghan na to. Kaya daghan naman sila. Bawo laging kuan. Dahon. Bawo yuta. Hi guys. Maraming pangaon guys. Hi guys. Vlog overtake. Vlog overtake. Warm up na daan. Silinis Ako ang ipagawas kay Hindi na kuan. siya babalik, Ellie. Nabuang naman ni Eunice eh. Itoy. Pero hanggang ngayon, tumaharte ka pa rin na parang nandito. Naunsa naman is overtake eh. Nandito siya! Dahil nandito siya! Ako nandiyasan ako! Ano mo ganun yung mga gitong mo? I deserve... Wala pa, muna ko. I deserve an acceptable reason. Nagdrama sila guys. Oh, iniinom si Masi. Ito.
What's the first time starting over again? And when okay. I deserve Ako pa a reason. No. I deserve a reason. I deserve an acceptable reason. And when I hold you in my arms, I promise you, you're gonna feel the love that's beautiful and even better than I ever did before. We're in the moment here, Tama. Hindi ito si Celine. And you will never be Celine. Celine is dead. Celine Dion? Hindi siya babalik, Ellie. Pero hanggang ngayon, umaarte ka pa rin. So dahil nandito siya? Siya nakanap na. The police. Anong lugar namin mga gustong magmasay? Oh my God. Umambak siya, ate. Lane, police, upi. Lawa kasabot eh, nang irot eh. Sabi ka dito, agad akong irot. Supi! Sabi? Ay, usa nagsasayaw, guys. Kung siya kabantay, nag-videoan siya. Alo. Hotdog nang naong. Kagwapa na nag-pink. Regards ko na nag-pink. Do. Na ako'y gihuwat. So, sila kay, kung ano na sila, mga kaliwat na ko. Mga busy kayo sila si chika-chika. So, napako'y gihuwat, guys. So, it almost 9:20 mga anak. 9:30 day mabot. So, atong humaton, guys, kay medyo kuha na dyan siya kay kung magdugay ito diri kay makuha ng taog pulis. Okay, happy tabi ang curfew. 10 PM ang curfew. So, maghutuwat lang ta sa to ang gihuwat. Asa na kayo, guys? Salamat dahil sa blessing, guys. Bisa ginagmay lang. Then, ay nagsigkanta-kanta sa kilid eh. Tara. Asa? Tara. So, guys, daghang salamat sa inyong mga suporta, guys. O gayo mo kalimot sa pag-like, share, o comment, o subscribe sa ako ang YouTube channel. So guys, naabot na ang ako ang kuan, guys. Ang akong sponsor for thanks V&T Burger. Karaw-raw naman dyan. So guys, mao ni ilang kuan, guys. So napakita naman na ako ninyo pag last no. Katong kuan, basta mao na to. Charan. So atoy close kidayro. Then there ang birthday boy, guys. So gihilantan. Alin na pa. Then kami lang sa duha, guys. I'll be back.